hapon kinatong latest weather update. Sulod og gawas sa atong Philippine Area of Responsibility, wala tay gi-monitor na weather disturbance. Kining northeast monsoon or amihan na paday nakaapekto sa tibuok sa nasod. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Kabisayaan, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinatit ang panagsang mapanganuron ug natin mga patak-patak na kalit na hinay na mga pag-uwan. Kasarangan nga ito nasa kusog na hangin ang masinati sa tibok sa Visayas ug atong kadagatan kasarangan nga ito nasa pagkabaloron. Ang gitason sa balod diri sa Central Visayas moabot sa 1.2 to 3.1 metros samtang natay gi-issue na gale warning sa may Northern Samar ug Eastern Samar. Ang gitason sa balod moabot sa 4.0 meters. Ang mga mananagat gagmay na sasakyang pandagat, abisohan natin muna dili muna mulawig ang mga dagkong barko maging alerto sa dagkong balod. Ang adlaw mo silang alas 6:07 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media account sa atong official website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Clarino. Maayong hapon.